Mapasalamaton ang mga nasunugan sa Barangay 5-A kay gawas sa relief packs o bay-ubay na sab ka mga cash assistance ang ilang nadawat kada kung tabang sab sa pagpatukod nila og balik sa ilang naugdaw nga mga balay. Ani ang detalye ni Julius Pakot. Nakadawat og cash assistance gikan sa opisina ni Davao City First District Representative Paulo Duterte. Ang mga biktima sa sunog nito milabay nga semana sa Brico Compound, Barangay 5-A, Bangkeruhan, Davao City. Din ang mismong anak sa Mamba Balaod o presidential grandson nga si Rodrigo Duterte II, Conrigo, ang nahimong representante siyang amahan o personal nga mitunol sa maong hinabang. Dagan na. Kung sa una pa, sa mga itong nasunugan dito sa Arc Castillo, ako po dahil ito. Nakapun na lang sa school supply sa Ronila, no? Abunda naman sila sa mga pagkaon, sa nina, no, daghan na pwede tabang. Aminado ang mga nasunugan sa Brico Bangkeruhan nga gawas sa mga food packs, dakong tabang ang cash assistance ng ilang nadawat sa ilang kasamtangan nga kahintang. Sama na lamang ni Geraldine Cabigin o Yolanda Abahero nga gamiton ang maong kantidad sa pagtukod ug usab sa ilang naugdaw nga balay. Oo, nagpasalamat ko po dako kay Congressman Pulong Duterte. Tukod ang balik-balik sa mga kaman na para makapalit po gamit sa mga anak na eskwela. Sumala pa kay Jay Villarica, ang Chief of Staff sa opisina ni Representative Duterte sa Davao City. Ana sa kapin 1 million pesos ang gitagana sa ilang opisina alang sa cash assistance sa mga nasunugan. Mautong gihatag ni Kong na lang na cash assistance kay mas makatabang sa ila kay sa goods man lang. Kay nga nalaman nila sa ubang butang na ilang kailangan na paliton. Mukabat nga to sa 5,000 pesos ang madawat sa house owner, 3,000 pesos alang sa renters, samtang 2,000 pesos alang sa boarders. Julius Pakot, para sa Bayan.